Hi guys, mayong hapon. Na ko'y ipagkita kaninyo guys, kining lamian kayo nga kuan guys, balanghoy. Kining balanghoy guys, lami kayo ng balanghoy guys kay pugad kaayo ug makayo sa atong kalawasan. Kining balanghoy guys, makita sa atong atubangan. Mao ni balanghoy guys nga bag-o na mong kuan guys niluto. Ug kining balanghoy guys, pugad kaayo. Ug lami kaunon og makadawang na sa atong kalawasan guys ug kusog po ni makapahabwa sa atong kuan hugaw. Kining balanghoy guys, native kayo nga balanghoy guys, giluto ni sa kuan guys, tuno sa lubi ug among ikuan latik gibutangan na mo kamay, tamis na si guys. Kining mong balanghoy guys ni guys, wala may kayong balanghoy siya kaunon mo ni among kaunon karong panihapon guys. Salamat guys sa pagtanaw ninyo sa akong videos ug ayaw mo kalimot guys sa pagsuporta sa akong channel Jigaro TV ug sa mag-like, subscribe aron daghan pa mong videos nga inyong matanawan. Salamat.